Ang daang kasakutan, Genesis 42. Sa dihang nakabalita si Jacob nga daghang pagkaon dito sa Ehipto, giingnan niya ang iyang mga anak. Magtinan-away na balang kamo? Nakabalita ako nga daghan og pagkaon sa Ehipto. Busa pangadto kamo og pagpalit og pagkaon aron dili kita mangamatay sa gutom. Busa miadto sa Ehipto ang napulo ka igsuon ni Jose aron pagpalit og pagkaon. Wala pa uban na ni Jacob si Benjamin ang igsuon ni Jose sa inahan, kay nahadlok man siya nga may dautan unyang mahitabo kang Benjamin. Busa ang mga anak ni Jacob miadto sa Ehipto kuyog sa ubang mga tawo aron pagpalit og pagkaon, kay may gutom man sa Kanaan. Ug ingon nga gobernador sa Ehipto na maligya si Jose og pagkaon ngadto sa tanang tawo sa ubang kanasuran. Miadto kang Jose ang iyang maigsuon ug miyukbo kaniya. Nailhan Jose ang iyang maigsuon sa pagkakita niya kanila apan nagpagkaaron ingnon siya nga wala makaila kanila. Masukanon siyang miingon kanila, "Tagadiin man kamo." Ug mitubag sila, "Kanaan kami ug mianhi kami aron pagpalit og pagkaon." Nakaila si Jose kanila apan wala sila makaila kaniya. Nahinumdum niya ang iyang mga damgo bahin kanila ug miingon siya, "Mga espiya kamo, mianhi kamo pagsusi kun haing bahina huyang ang among nasod." Mitubag sila, "Dili in taon, ania kami nga imong mga sulugoon aron pagpalit og pagkaon. Magsuon kami, dili intawon kami mga espiya o dili usab kami mga bakakon." Si Jose mingon, "Na makakamo, mianhi kamo aron pagsusi kun haing bahina huyang ang among nasod." Mitubag sila, "Kami mga imong mga sulugoon napulog duha ka magsuon ug anak kami sa usa lamang kaamahan nga taga Kanaan. Ang among kamanghuran atuan habilin uban sa among amahan ug ang usa namo ka igsuon patay na in taon." Si Jose mingon, "Tinuod gayud di ay nga mga espiya kamo, masuta ko ra kana niining paagiha. Ipanumpa ko sa ngalan ni Paraon nga dili gayud kamo makapauli kun dili maanhi ang inyong kamanghuran. Ipakuha siya sa usa kaninyo. Ang uban kaninyo magpabilin dinhi nga pagagwardiyahan hangtod nga masuta ko nga tinuod ang inyong gisulti. Kung dili tinuod, ingon nga buhi si Paraon, mga espiya gay kamo." Unya, gibanlod niya sila sa bilangguan sulod sa 3 ka adlaw. Sa ikatulong nga adlaw, miingon si Jose kanila, "Nagsimba ako sa Dios, busa maluwas ang inyong kinabuhi kung buhaton ninyo kini. Kung dili kamo mga bakakon, ang usa lamang kaninyo ang ibilin dinhi diha sa gibilangguan. Makapauli ang uban aron dadon ninyo ang gigutom dadaan ninyo ang gigutom ninyong mga pamilya sa napalit ninyong pagkaon. Kinahanglan nga dadon ninyo kanako ang kamanghuran ninyong igsuon aron pagmatuod nga wala kamo magbakak kanako ug sa ingon dili ko kamo patyon." Miingon sila niini. Miingon sila sa usa, "Sad-an gayud kita tungod sa atong gibuhat sa atong igsuon. Nakita ta ang hilabihan niyang kaguol. Sa dihang nagpakiluoy siya kanato apan wala siya nato panumbalinga. Busa nagkalisod-lisod na kita karon." Si Ruben miingon, "Giingnan ko baya kamo nga dili ninyo hilabtan ang bata apan wala kamo mamati kanako. Ug karon mao na kini ang atong pagbayad sa iyang kamatayon." Nakasabot si Jose sa ilang gisulti apan wala sila masayod ini, kay nakigsulti man sila kaniya pinagi sa usa ka tighubad. Unya mibiya si Jose kanila og mihilak. Sa dihang makahimo na siya sa pagpakisulti kanila,
Mibalik siya ug gikuha niya sa Simeon ug iyang gigapos diha sa ilang atubangan. Misugo si Jose nga punon sa pagkaon ang ilang mga sulanan ug ibutang pagbalik sa ilang tagsa-tagsa kasako ang ilang kwarta ug hatagan silang pagkaon alang sa ilang panaw. Ug gihimo kini, gikargahan sa mga magsuon ang ilang mga asno sa mga pinalit nilang pagkaon ug nanggikan sila. Sa dapit diin sila mga tulog ni anang pagkagabi, giablihan sa usa kanila ang iyang sako kay pakanon niya ang iyang asno ug nakit-an niya ang iyang kwarta sulod sa sako. Busa miingon siya sa iyang mga igsuon, giuli man ang akong kwarta sa sulod sa akong sako. Busa nangasubo sila ug nangahadlok pag-ayo ug miingon sila sa usag-usa, unsa ba kining gibuhat sa Dios kanato? Sa pag-abot nila sa ilang amahan nga si Jacob dito sa Kanaan, gisugilo nila kaniya ang tanan nga nahitabo. Sila miingon, ang gobernador sa Ehipto musuk-anon kaayong nakigsulti kanamo ug gipasanginlan kami nga espiya sa nasod. Giingnan namo siya nga dili kami mga bakakon o mga espiya. Napulog duha kami kaya magsuon og anak kami sa usa lamang kaamahan. Patay na ang usa ka namo ug ang among kamanghuran atua sa Kanaan uban sa among amahan. Siya mitubag kanamo, masuta ko nga dili kamo bakakon kung usa kaninyo magpabilin dinhi kanako. Ang uban makapauli aron dad-an ninyo pagkaon ang gigutom ninyong mga pamilya. Dad-ang ari kanako ang inyong kamanghuran o sa inyong sa ingon masuta ko nga dili kamo mga espiya o mga bakakon. Unya iuli ko kaninyo ang inyong isuon o matigayon kamo dinhi sa Ehipto. Unya gihuwad nila ang ilang mga sako og didto sa sulod ang ilang kwarta. Sa pagkakita nila sa pinuntil nilang kwarta, nangahadlok sila lakip ang ilang amahan. Ang ilang amahan nga si Jacob miingon kanila, inyo gayud akong kuhaan sa tanan kong anak. Wala na si Jose o si Simeon. O karon inyo na usab nga kuhaon si Benjamin. Ako'y nag-antos ni ining tanan. Miingon si Reuben siyang amahan, mahimong patyon mo ang duha ko kaanak nga lalaki, kung dili ko madala pagbalik si Benjamin. Isalig siya kanako ug dadon ko siya balik kanimo. Apan miingon si Jacob, dili makauban kaninyo ang akong anak. Patay na ang iyang isuon o siya na lamang ang nahibilin. Kung adunay mahitabo kaniya sa inyong pagpanaw, kamoy magbanlod sa tigulang na ninyong amahan ngadto sa Siol uban sa dakong kaguol.